Ani ato sa merkado Kalapi. Mamili tag sudan panihapon makigsuonan. Okay, 250 o dia tamarong. Og tulingan, pila ning tulingan ani 260. Okay, makigsuonan o naay 220. Medyo barato ang duhaw. Og dirita o bangos tag 240 o 260 ang sa maningana at salmon o kuan sa mo to 240 ang bangos day, 250 ang tulingan, 240 ang sa pa to lipat na tayo paspasa dagan ang presyo 180 ang kuan day ang singani tilapia, 100 ang tamban tuloy kaigsunan, 150 ang gagmay nga singana kanang remote ko sa to hasta 260 ang tulingan po dire kani 300 ang pasaya no. Okay, gato ra gatong kayang anduhaw na pa nato ato ni moong sinugba magisunan pero mati kasugbaan. Kini lang atong iubi na lang nato ni aron dali ta no. Okay, kay panihapon gabi na ating panihapon na sad. Mo na ni timplahan nato tuyo, asin gamay, tuyo gamay, suka gamay o sa peuban dia ako sa Bombay. Ready na ato ni iubi no kay madali. Okay, kaon ta og panihapon. Okay, ato nang isod no. Up and down ang siga. Muna po sinugba ang resulta. Okay na, muna na. Okay, ato nagkuhao no, kay naluto na within 40 minutes na. Sukad pagsulod no. Ato na din nato lang ato kanon. Basta mao na to 40 minutes na ato nang kuhaon. Okay, ato na tilawan o sa kalami ang atong sinugbang isda ang dili sa bagol kundi sa oven magigsunan. Okay. Now, muna na ato na lang tanawon ang luyo o nindot ba kayo o pagudpod ni dagwaya no kay inggang king man o inggahe. Okay, magisuna na kung ibali o nakatanaw sa luyo o nindot kiday o pwede kiday gahia sa atong sinugba. Okay, mura po sinugba sa baga gatong tilawan aron klarong-klaro gyud og sakto ba gyud ang timplada o ang iyang pagkaluto no. Okay, okay na. Yan ako, mutilaw na, okay, pumita gamay, okay, kami liay yun, no, pagod po, dahil po gamay, pero lami ang timplada,